Usa ka senior citizen ang napaig sa dakong sunog nga migo sa duha ka mga sityo sa barangay Bulacau ning Dakbayan sa Sugbo nga milamoy usab og kapin sa gatos ka mga Pinoy-anan. Gituhang kandila hinungdan sa sunog nga nagsugod sa balay sa namatay nga biktima. Sa pasiunang investigasyon, 118 ka mga panimay ang naugdaw sa maong sunog. Aniya ang report. Sa drone video ni Ria, makita ang ball of fire nga milamoy sa kabalayan sa sitio Upper Sario ug sitio Siwak sa barangay Bulacau. Nahitabo kini pasado alas 8 kagabi nga taod-taod nga gikumbati sa mga bombero. Naglisod ang mga bombero sa pagsulod sa fire scene tungod kay hagipot og sudlonon kaayo ang dapit. Miabot sa third alarm ang sunog apan na control alas 10:29 kagabi. Sa initial investigation, may abot sa 118 ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Sanglit halos ginama sa mga light materials. Nag-brand out ko nun Nag-brand out niya. Pagsiga sa suga, mauna lang ilahang na lilian na dako nagkayo ang balay ni Ma'am Lolisa. Samtang pagkahayag na, inguna nini ang talan-aon sa mga balay nga nangaugdaw. Usa ang balay sa 62 anyos nga si Nonalisa Cabaluna, usa ka byuda ug way mga anak. Diin giingong nagsugod ang kayo sa iyahang Pinoy-anan. Nasuta nga wa di ay siya makagawa sinungdan nga napil siya sa pagkapaig. Ang iyang igsuona ang mikumpirmar nga napaig ang biktima atol sa pag-abot sa mga investigador. Giingong napaong ang suga kagabi o gituhaang nagdagkot og kandila ang biktima nga mao nakaingon sa sunog. Nakalak-usab ang pultahan sa balay niini, hinungdan nga wa na siya makagawas. Ang yang kadina nara sa sulod. O kay ngano, kinadina man gud ni ang balay gud. Sakit sir, pero unsa madawato na lang nato ang mauna. Kay brand out man gikan na pagsiga. Pero ingon sa mga silingan daghan ko nakita nga nagkuan ko ni siya, nagkandila. Daghan ko sanina sa iyang sud siyang balay. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.